Ako ra may batan-on ani nga sakit og hawak pastilan oy. Ay, nagduko na rin daan eh. Ay. Eh, hindi ko rapya. Ikaw man nila. Kung sa gani na ni isot. Asa ka mang paingon gadala ka manggod og backpack? Ano pa utanan ni isot oy? Ay, tamsa ba? Asa ka man lagi paingon? Mularga ko syudad ni isot. Ay, nganong mularga ka man? Mularga ko ni isot kay aron makalimot ko sa nahitabo sa akong iring ni isot. Ay, pastilan ni mo day. Ayaw intawon pagpalayo na ko eh. So may labot mo na ako ni isot. Dili ba? Nahigugma lang ko nimo bitaw. Paghilom ko ni isot ko. Ikaw no, hatagi ra ko nagbili ang ako ang gugma nimo. Wag gyud ka mapul-in ni isot no. Ug sulti anay imong gugma ni isot. Ay, ngano kung mapulaan man. Ang tinuod nga lalaki kon mahigugma, dili mo hunong. Ay da, pastila nimo ni isot oy. Kapila naman ka nagsigig balik ana ni isot oy. Murag kag plakang guba ni isot. Dili ba? Ang akong gisulti nimo ang tinuod ug matuod nga gugma. Dili mo hunong day. Hangtod nga maangko niya kini. Ano ba? Ah, pastilan. Idaman kag lugaw ni isot. Ay, bisag taas ba kay ako ang laktonon pero ninghunong lang gyud ko kay nakita ko man ikaw. Naray kung imo kong gisundan na isot. Wala eh. Naabay magsunod nga nagsugat. Nagsugat ra gid ang ato ang mga dalan. Wala gid ko nagsunod-sunod nimo. Nagsugat-sugat siguro. Kini akong pagpalayo na isot ako nagikatabang kay na-stress jud ko na isot sa pagkawa sa kong iring na isot. Ayaw ay. Ayaw pag stress tay magkuyog na na. Ato Asa mong tas- gulo ta? Ay, ato tas amo. Pagsunod na isot oy. Lagi. Ay ko gali-ali anong daan na Ay, isot be kay mo Ko, adto na ko. unya na ba? Paminaw sa God. Kung mukuyog ka nako day. Lingaon, lingaon, tikag maayo. Pagtarong na isot oy. Lagi. Kano ay kaluhag ba sa Klase nimo? Eh? sa pagkalingaw imuhang giingon na isot ba? Ay, kuan God. Pagtuon mo na ako batang gamay. Lagi, lingaon tika. Hagwaon tika. Wala man nimo gipangutana day. Na isot ay. Ay, dekor ya. Wala man nimo napangutanan ako. Tu ako'y dagang iring sa balay. Unsang iringan na isot? Ay, iring God. Gusto kong iring nga sama sa akong iring. Wala na may sama atong iringan na isot. Ay, ayaw na pag-inomdom ta imong iring ay kawatan man tong sudan. Naisot, dili man to siya ingon kawatan. Mananghid man to siya naisot. Ay, imong iring lagi kawatan kay ito. Yun sa man nimo pagkatao. Baktilan. Ubon maligahi siguro na to ani. Kaon din naisot, oy. Dili ba ka naisot? Ay, kuan ba paminaw god. Ato ta sa balay na. Dili lagi ko naisot. Ay, Mulakaw na ko, nagdali ko. Ay, ato lagi ta sa balay kay Ay lamang kung sa maguto dito god. lingaw-lingawon tikaw lagi. Tana na. Tarong din naisot, oy. Nagabakang malaga naisot, oy. Ay, pastilan. Ikaw no. Bukal-bukalon kay ka. Ipay kini bugal-bugal ako naisot. Tungod pa yung ni. Nga nagkabakang lang ka. Ikaw bukal-bukalon kay di mo eh. Bisan pa man ana, di ikid matarog ang akong pagmahal ni mo day. Inday Bahala ko ka din, dapya. naisot, oy. Tana day. Bahala lang sa duroy ka. Di na ka naisot, oy. Ay, sa mga.